Babay, Papa. Nganong ginahanglan ka pa man nga mobiya, Francine? Ngawa man ako panganduya ang kaharuhay. Tamis ra ka namong imong pamilya nga sawa nato ang kalisod. Dili ka lang malayo namo. Ayaw kong pugmi ko rin. Kiniini lang akong pagbiya na ako mapamatuod. Ang huway kinutuban kong kugmaalang ninyo nga akong pamilya. Waman ko mareklamo sa atong kalisod, Pa Francine. Ayaw lang migbiyahe. Bitaw pa! Musugot ragin mi pobrita! Di lang minimo biyaan! Ayaw ko ninyong pugmihin, Dodot. Miles, sakta ko ninyo. Kaya nga akong pagpanimpahad sa layo. Maurang bugtong paagi nga akong mahatag ang inyong panginahanglan. Kung magkapadayon mo sa pagtuon, kay maurag yung kili ang pahandi. Kabayi mo na kong ikabilin, bisan kunwa na uni ako. At Diyos na ninyo, mag-aanak. Babay, Papa. Walang kamingaw. Dili sayon nga mahilayo sa mga binuhat ka naghatag kanimong rason aron ka mabuhi. Apan dili usab sayon nga mabuhi, kun dili mo matuman ang ilang batakang panginahanglan. Babay, Papa. Sugilanon sa tuaw ug pagkiluoy sa duha ka inosenteng linalang ngadto sa usa ka mahigugmaon ug sulundon nga amahan. Nga mas palabihon pa nga siya mag-antos. Mapadayag lang sa pamilya ang katungdanan ug tulubagon. Sugilanon nga puno sa pagtulunan nga muhinuklog ug mupahila kanimo. Sinuot ni Glenn Peno, ubos sa direksyon ni Dino Bambina Eliseo. Effects and musical scoring, Ariel Mancao. Sound engineer, Ricky Bangis Garing. Recording and master editor, Lloyd Cabiana. Babay, Papa. Tatak RMN. Mga kasama ug mga suki na mutig paminaw, kumusta kamo? Ani usab kami aron sa makausapa. Mudapit ug mudalit kaninyo ning lain usab nga sugilanon. Nga sa gihapon among ginauman nga dili lang maghatag kanato og kalingawan, makahatag usab og pagtulunan nga sarang mahimo natong gabayan sa inadlaw-adlaw tang pagkinabuhi nining sayra na natong dangog nga kalibutan. Dili kita maglanay, ani ang unang panit ning atong pinakabag-ong sugilano nga naguluhan. Babay, Papa. Pag-eskwela, inintanan, alam na Diyos kaninyo. Sa inyo kinig at nabumaamo. Ay gusto ko na matabot kami. Francine! Dudot! Miles! Dali na mo! Kay andam na ang pamahaw! Wow! Kalami sa sudan. Humutas buwan, oy.
Nagutan sab kog pulos ka munggay nga giloy-ahan og gisubakag buwad, Francing. Kana, kay may sabaw. Lahirag yung may mahigop ta og mabahog nga sabaw. Corina. Oh, hay namang duha. Mga late to sila sa klase. Inaunsa ka man, Corina. Uy, nga sabado man ron. Uy, klase. Ay, tuod. Nalimot ko da. Unya hain malaging duha. Wa pa mamangon? Ay, si Miles, naradiyas na taran ay, namubo sa mga tanom. Samtang si Dudot, nagtugway kadiyot sa mga kanding. Niya na to karon. Yun na ha, kay ato na ko si Miles. Nga, pabiyaan sa ang iyang ibuhat aron nga mamahaw na. Ay, lingkod na lang diha, Francing. Kaya ako rin mo tawag ni Miles. Miles! Day! Dali na kay mamahaw sa ta! Unya na ng pagpamupo ni Mus mga tanong! Hapit na rin, ma! Masunod ako! Kaluoy sa kong pamilya. Kanunay lang ingon ini nga musudan. Ginoo. Kanus aman may makaginawa-ginawa sa among pagpuyo. Kanus aman. Kalami sa sabaw sa utan. Ipaningot og maayos kaya Dudot sa paghinigop sa utan. Ang lami man ang sabaw sa utan, bi. Uy, hala. Wa na'y buwad. Gihurot di mo, Miles? Tagtula naman takapuwad putput. Nahurot naman ang imuha, Dudot ka. Ang lami bitang pagkabuwada, no? Dili parat. Bitaw, ma. Takan kay ko kanon nga nahurot. Gitagidjut na ko ang buhat aron nili madali mahurot. Francing, naunsa ka? Wa ka naman gud mo kaon. Nahilo man gud ka diha. Kuan. Unsa man, lain nimong paminaw? Murag, di na mapugnan. Sugo sa lawas. Kadiyo to na, ha? Wala. Noon man to si Papa, ma. Kadongo gani siyang papa nga nag-ingon sugo sa lawas. Si Kuya Dudut. Si Miles. Tiwas mo kaon ka, ha? Kaya tuon sa nakos papa ninyo. O, ma. Wa na may buhat putput. Magpahog na lang kusutan. Kabantay kang Papa o Mama, day? Nga naman day, kuya. Ngano, kuya? Dili na ko kaya nga magtanaw kanunay nga. Masinati sa akong mga anak ang tumang na mong kalisod. Dili, Diyos ko. Magawasan lang ko din his pansayan. Kaya mura na ba itong nagkasabot si Corina na ako. Corina, human ako. Limpyo na nang... Sa may problema ni mo, Francing. Ha? Si problema ba? Ayaw na lang gud pagpakaroon ingnon. Nakamatikod pa ya ako nimo. Ang sabihin na matikda ni mo pa? May muot man na tanay mo eh. Ayaw gud paglimod. Ingon ana na day karon. Di ka na musulti na kung may problema ka. Unya na ta magsorte. Nas Dudut ug Miles. Magtanaw na to. Basig, magtuon na silang nag-away ta. Dudut! Miles! Nahuman na mong pamahaw? Noon sa demong, Papa Francine, ma. Bitaw, ma. Ngano di mo? Ay, kining mga anak ka. Wa manggod. Wa ra. Ang saywa. Mura lagi to. Ay, basta wa. Wa. Unsa may tanaw nimo ato, day Miles?
Ambot atoy. Ingon min si mama ko rin nga wa. Awa, cute tingali. Ay, Kayon sa day, sabtan ni mo kuya. wa man ka. Wa. Nagluod ka kuya? Ba't di mo eh? Ni, kulain, mapagtingkoy ng luod. Mahisabtan ba ya ang mga bata? Kayon sa may ilang hisabdan nga wa man. Ay, ikaw ba? Ingon-ingong wa. Mahisabtan ra ba ko nimo? Nga ko sa uma. Maguna ko. Oo. Tanawa laging tawahan na. Nagsulti pa gani ta. Oh, tanawa, huwag yun mamati. Ay. Bisan mo limot ka pa, Francine. Hisabtan kog naunsa ka. Nag-ilis lagi kasing. May lakon sa kukadiyot. Asa man ka? Ato sa kuska sawang. Mag-unsa man ka dito. Ay naasa ko'y paliton. Ano ka? Naunsa ka? Gitutukan mo ko nimo. Nakasabot kog ngano ka. Ha? Unsay? Ayaw na lang gud paglimod, Sing. Atos ko. Nabasa na ko ang imong hunahuna sa atong pagpamahaw. Dagko na sila sa Dudot ug Miles. Ug nahuna-huna na ko ang ilang umaabot. Nga puhon-puhon. Saan na to sila sa pagpaedukar kung ingon lang gihapon ni ini ang atong kalisod. Napanglantawan ako. Nga way maayong ugma ang atong mga anak kung kinilang ang akong pagpanguma ang atong salikan. Kung kinahanglang mangita kong paagi samtang sayo pa, nga mapangandaman kining tanan. Ados ako. Ug asa man lang ka. Basta, magsulti ron yata inigulin ako. Si Isit kauban siya mga barkada. Nanawagan. Sige, pizza! Pizza Mamugos ba? na sa lig... Sige! Mamugos na paimnon ta. Sige! Nagdali ko, shot. Sa sunod na lang. Ayan, pizza. Good mura ka mong disilingan na pizza! Andres, ay! Paim na sa Francine Siop. Paim na, tagay. Kita silang tagen teris balita usap balita. Ay mo sing rata sing. Mo sing. Duta sing, duta. Ya sing. Duta sing, ayo balik ay. Makayo ni Slawas. Na, mau kan. Dawaton ako ni shot. Mga Brad, pero di lang ko magdugay, ha? Kaya may importante pa kong atuon sa sawang. Dawata. Salamat. Kwan. Ang usap ka sa sawang, sing. Basta may importante lang kong atuon. Punay ko sa kabaso kay mulakaw na raman. Punay mo na. Mabitaw. Punay ko sa Punay ko sa kabaso. Para rili mabungol ba? Gusto na mga Brad. Ato na ko shot. Sa sunod na lang, puhon-puhon. Kanang, wa ta magdali. May nakog pangilimpis sa bay, ma. Tapangan ta nakaglapapi. Ako'y magwaswasan ng humana ni mo kuso-kuso. Aw, sige, mas maayo pa. Aron, maanam-anam na kog hay-hay. Gamay day, Miles. Yabon na ako nga kung gisagom. Mabasa ka.
Butan na Kuya Dudut da. Sagob man. Ako pa. Habibi. Oh, gusto na lang sa pagsag-ob, Dudot. Mao naman lang niya ang akong gitiwas. Paswasana na ni ma. Kaya ako na ning hinay-hinayan. Ako nalay waswasan na Kuya. Ikaw nalay naman na mo gayahay. Hindi. Oh, Ma? Ngano ka? Lo, Ma? Ngano ka, Ma? Ma! Recorded by X Thunder Gaming. Ayuhan, mga anak, kita pobre kaayo. mao naman lang niya ang akong gitiwas. Paswasana na ni ma. Kaya ako na ning hinay-hinayan. Ako nalay waswasan na Kuya. Ikaw nalay naman na mo gayahay. Hindi. Oh, Ma? Ngano ka? Lo, Ma? Ngano ka, Ma? Ma! Mama! ay, Ano ka ba? wa ra ni. Mura lang kog nalipong. Uy! Hala! Pero wa ra ni. Wa mo'y ang kabalakan, ha? Kami na lang tiwasana. Ma, dali. Tagakunti ka. Nagtas bahay na. Dali, Oh, dali, tabangan na Ay. to, Kuya, dali. kining mga anak ka, uy, wa ra lagi ni. Wa ra ni. Basta, pahuway sa ma. Kami lagi si Miles sa mutiwas og laba. Pahuway sa. Lingkod ma. Hinay lang, hinay. Kining mga anak ka, uy. Wa ra man gud ni. Maginit kog tubig ma. Ako lang, Kuya. Kinig yung mga anak ka, maginit uy. ko. Wa ra lagi in taon ni. Ipahuway ko lang ni kadiyot. Nya mawara ning akong gipamati. Hinahinahay na lang to ninyong tiwas ang akong gilapan, be. Ang samlito si Papa Francing ma. May importante lang tong gilakaw. Tira to magdugay. Sige na, biyain na lang ko ninyo din eh. Mo relax lang kong kadiyot. Mawara lagi ni. Dapa. Tinapa ko na ya, boy. Mayong adlaw. Oh, siya to, boss. Oh. Uy! Ikaw ko na lasing! Sumaya to. Mida ko og may asinso man ang gidain ng imong tindahan, Greg. Ay, maro gyapon gud, nahini lang ba? Nangunay gyud ka no? Ay, sahay. Kung di ba busy, tabangan sa natos misis. Dito ko sa inyo. Pero may sultis imo mga anak nga ni ako no kadinhi sa inyong tindahan sa Sawang. Bago pa sa gyud kong miabot din, dali. Usa may tani mo, usa may ato nimo ha. So dali, maglikod ta. Sige lang. Okay ra din eh. May tuyo lang ko nimo kadiyot. Sige. Ato tas at bang sulti sa haluhaluan. Mamainit ang haluhalo. Kuyaw ako nito, ipainit halo-halo man. Bigay ko binsar, maguto ko. Bitaw, ato na rito, aron magkatarong ng istorya. Ha? Ay, bago pa kong namahaw eh. Ay, nga mo daig ko. Day! Dasi, Francing! Aribis at mga! Busog pa magulunta ko, Gregi. Ay, nga naman ko na busugod. Dili po di mo snack. Tanaw ko, importante ka na yung tuyo na. Bitaw? Sir, yan yung mga halo-halo. Salamat. Sabay, ganahan mo ipara sining halo-halo, sing. Kiniro. Okay na ni. Ay, nagkapalabig pag taga diha. Bago palagi kong namahaw. Basta ha? Ikaw yun. Lagi. Bitaw, sa may tuyo sa akong soon ng amigo, ha? Sing? Mauwaw ginunta kong magigsulti ni mo bahin ini. Pero, murag, ikaw rin tingali makatabang na ko. Bahin sa mo na? Kuan. Suhito ka man yun. O negosyante mga. Ug daghan ka kaila. Basin kon,
kung may sud ka nga makatabang unta nako nga makasud og arang-arang nga trabaho nga makatubag bitaw sa panginahanglan sa atong pamilya. Kana kung mahimo. Ano kung dili kung mahimo lang. Murag, makatabang ko rin mo, anak. Kay, naam sa tayo mga sono nga, mga manager o mga dagong tao din sa ato. Nga sa ato pa, makatabang ka na kung makatrabaho, Ricky. Uy, anong diligod? Sukod ko ta. Pero mo lagi, pilar may swilo din sa ato. Pilar may atong minimum din May mag Manila o Cebu nga to, kay taas-taas og rate. Ya, kay sapak ra bagyos ato din sa probinsya. Ay, dako kay kalainan sa dagkong mga syudad. Kuan manggod. Dagko naman kong mga bata. Sa ngadto mo high school na. Kaysa tanaon ako, maglisod ko paedukar nila kung ang ako rang pagpangumang akong saligan. Kay pilar bago tayo akong kita ini. Unya, dili pirmi ang tingani. Punan pa nga, dili pagid ato ng gitikad akong yuta. Sa oprasad ta, wapay labot sa atong mga kautangan nga nag-abot lang ang pag-uong daan. Pausad. Pwede kong magpatabang nimo, Greg. Kinituhan na, Usa pa na ako gisulti ni mo. Katabang, oy, no, sa nga taong dili. Ikaw pa, kasuod na to. Salamat, Greg. Pero timbang-timbang nga ugunaw na asa, ha? Kung asa ka gusto manarbaho. Diba, sa ato, nga inato ra sa kayong sweldo nga pamprobinsya ra gyud ba? O baka ha, ato ka ba gusto manarbaho sa syudad nga layo din o malayo kasab sa imong pamilya? Paminaw mo sing. Oh, mong luwalo dito do, napstilan. Nay sa din mahilis ang ayos na. Usman ko, Greg. Daghan ko kayong salamat. Salamat, good. Wala pa ka ko katabang ni mo. Ngayon, saan ba nito Ang ako kay willing yung mutabang nako. Oo, ikaw na gud na. Basta inalaw niya ko kung sa imong desisyon. Ay, Tore, maghatid ko ni mong cell number aron matawagan ko nimo, ha? Wa man gud ko'y cellphone. Lisod-sod kung mag-cellphone taon niya, wa tay pang-load. Importante mo ng cellphone ng panahon, ha? Ang ipalit akong cellphone, ipalit lang na akong bugas. Sa bilibag, kinakalimutan pamilya gay mo priority na. Ang akong pamilya mo ay labing mahinungdanon ako, Greg. Kaya silang iisip na kong bahandi na kalibutan. Ay, pita makahilak mong putan ni mo Bitaw? Ang sayod man ko, ana. Ang importante lagi ng cellphone, ha? Importante kayo ang cellphone ng panahon na. Means of communication ko na. Anytime, magamit ka na ni mo. Nabinag nakas layo, ug may importante kang tuyo na bisan kinsa. Puhon-puhon tingali. Puhon ba Palitan kag cellphone. Ayaw Palitan gud. Kabagka na kina kong naong, no? Ikaw ba? Saan ka? Mangiglain pa man ka. Amigo ko ta. Pila na ba sa na cellphone ko? Palitan ta ka. Ayaw lagi. Dili na ko magpatabang nimo, buhaton na nimo. Tanawa rin ganitohan na, Bisag baratuhon lang good kung dili ka gustong high-end unit. Basta, mao na to. Kung sa akong desisyon labot sa akong buot patabangan nimo, makikita ako nimo puhon. Ug salamat kayo nimo, Greg. Daghan kayo kayong salamat. Adto sa ko, ha? Kay may hapiton pa di ako. Sige. Sige, magpabot ko nimo, ha?
Ato lang ko, Usbay. Sa kusang orasa. Oh, sige, Gregi. Usbo na ko. Daghang gyud kayong salamat. Sige, sing. Amping. Salamat. Ay, kudit. Saman. Tuwata na, Bi. Oh. Kwarta? Ay, ayaw. Duwata ba? May lani nga ipalit ni mo. Basta ayaw. Wa ko mo anhin mo aron nga. Di ba? Ang ako nga maayo na lang ning makatabang nimo. Ha? Makatabang nimo kung sa imong kinahanglanon ba? Dito sa bahay. Basta ayaw. Ayaw na, Gregi. Sa tawhan na, uy. Ginoo. Salamat nga nakabaton kog buutan og matinabangon nga hikala. Si Gregi. Ug maluoy ka. Tudloy ko kunon say maayo na kong buhaton. Tabangi ko sa akong mamahimong desisyon para sa akong pamilya. Maluoy ka, Ginoo. Recorded by X Thunder Gaming. Mga anak, kita pobre kaayo. Ginoo. Salamat nga nakabaton kog buutan og matinabangon nga hikala. Si Gregi. Ug maluoy ka. Tudloy ko kunon say maayo na kong buhaton. Tabangi ko sa akong mamahimong desisyon para sa akong pamilya. Maluoy ka, Ginoo. Paamin ako, Lola Tansyang. Paminaksab ko la. Amin ko. Ay, sus, pagkabuutan sa akong mga apo. Ay, bibibi, pagkaksabahag ako, be. Nalagi kay daang putos, Lola. Imo nang sinukatan na mo, Lola? Bitaw lo. Para amo na. Ay, oy, ang magpara kang kinsa ni, para inyo gud ni. Gituyo gud ni palit para ninyong upat ni mama ninyo Corina o papa ninyo Franceng. Ni adawatan ni. Yay! Yay! O siya sunod ni Lola. Bitaw, Lola. Ay, sus, tanawa. Susunod na. Basta makaon na. Lo, Pan? napoy siyo pa nga ako paborito. Yay! Pangaon mo. Salamat Oh, la. Lola. Thank you, la. Salamat. Ay, wasa pa yan, mga apo. Ay, yun na. Si mama ninyo Corina o papa ninyo Franceng, wa man kong kakita. Kauda, tuwa sa kuhan, si Papa sa sawang. May importante ko nung gato. Si mama Corina po, tuwa sa tindahan. Nagpalit og tinapa og miswa para sud anamoy ni paniud to. Oy, mauba. Nay Tansyang! Oy, Niya si Mama Corina laay. Nasuroy lagi ka, Nay Tansyang. ay, oy. Gikan pugkos bangko. Mao nga may hapit ko din, he. Hoy, Dudot, Miles, nangami na mong lula ninyo? Mana, Aw. Kaniya rama. kanina na. Usawa nang kikaon ninyo. Huwag mo maghatag ni Lola ninyo? Ay, dana na ko eh. Gana ilang gikaon ko rin na. Naipan, naisupaw. Ay, para na ninyo. O, Dodot, bas, binlin ninyo sa papagmama ninyo, ha? Alala, Gilainan man na mo, la. Ay, yun na, dali, Nay. Dayon dali sa taas. Wa, marinin ninyo pa dayon na ninyo sa Lola ninyo, Dodot, Miles. Ay, giingnan na ko sa duha, oy. Naghuwat lang ko ni mong moabot. Nagpalit ko ining tinapa og miswa, Nay, para paniud to. Anita maniud to, ha? Kadiyo. Hiposa sa ng tinapa og miswa nga imong da. Sa sunod na lang na luto,
May usa ka libo. Uy, Pagpalit ka ha dito gahi-gahi nga masuwa nato sa paniod to. ha? Si Nanay Tansyang, uy. Ayaw, Nanay, uy. Magluto lang. Ay, dawatan ni. Dawatan. Gina. Pagpalit og masudan nato. Magdungan tag paniod to. Kay gimingaw na kong ikasaw mo sa pagpangaon, oy. Aron malipay po ning mga bata. Ako rin may bawdinis inyo. Sige na. Ako na ko rin na kay may oras pa. Dili man kaayo layo ang sawang. Tara, lugar lang, Ming. Ming, wato kag sawang. Ang asawa din ni Musing. Oh, mag-unsa ka sawang, Kuren. Uy, ikaw mangguday ng sakay ning tricycle, Francine. Naas Nanay Tansyang sa ato. Gisugo ko niyag basudan sa sawang. Oh, mau ba? Nadis nanay ni mo, Tansyang? Ako na lang mo balik dito sa sawang, be. Ako na lang mo palit kung unsa may iyang ipapalit. Itong yais nanay Tansyang dito. Maikog ta. Sige na. Balikan lang to dito. Nabalik man lagi ka dayon ko rin Hain man ang imong pinalit. Ay, nasugatan akong Francine, ay. Siya na lang kuno mo palit ito sawang ug masudan. Dili ka kuno niya pabiyaan ako dinhi. Ay, pastilan, Kines Francine. Wa ko mo ani aron magpaatiman ninyo, ha? Ay, dayon lang dito sa taas, nay. Kay magtak-ang sa kong kanon, ha? Nagtakang nas, Kuya Dudut, ma! Ito, ma. Taon-taon na rin. Ako na lang hindi apuhan para dili mo dukot. Buutan kayo ang inyong mga anak ni Francine Corina. Ako kilawat, kuloto na ba? Si Dodot ug si Miles. Nagtinabangay kita ng duha hasta paglutog kanon. Oo, ingon anak gud noon ang duha, nay. Wa gid ko kamatikod anak nila nga mag-away. Magkasinapot ko na sila pirmi. Maayo kun mao. Nagsulti-sulti pod mi ganihaan ng duha. Ug pastilan, pagka-bright buti ay anang akong mga apo no. Mauy ilang sulti na ako nga. Permi man di ay kuno na silang mag-una silang klase. Gikaloyan lang sab sa Ginoo, nay. Nagkugi man po ng duha. Focus kina sila sa ilang pag-eskwela. Ay, pagkanindot mga apo ha. Dili parehas ubang mga bata. Parehas mga pag-umangko nimo sa mga anak sa imong maguwang nga si Samantha. Pastilan. Pagka mga tapulan. Wala ang sige gatubang kung nasbay. Dili TV, cellphone. Ligani kay bang mutabang sa mga buhaton dito sila. Ay, dako gyud kayo kalainan ning mga anak ninyo ni Francine. Gikaloyan lang pod sa Ginoo, nay Tansyang. Ay, uy, too di ay. Puhon-puhon ba? Mga bright man yun ng mga anak ninyo. O garbo kaayo ko anang ako mga apo. Paninguha agyud ninyo ni Francine, ha? Nga makahuman yun nag-eskwela ang duha. Kay dako, kay na silang ikatabang nga mahawas mo sa kalisod. Salamat, kay kayo ni mo nay Tansyang. Imbis kami ang mutabang nimo kay ikaw na lang usa. Ikaw na hinuon ang mitapang namo. Unsaon, apiki naman. Mutugot lang ang Ginoo po hunay. Makabawas rami sa imong kaayo nga rin namo. Ay, ayaw mo anang huna-huna ako rin na, Francine. Kay usara gyud ta ka pamilya. Kalipay sab nako nga matigayon mo. Makinampuay lang ta kay maluoy ra gyud ang Ginoo. Mao gini akong gilakaw sa iyo ganiha dito sa sawang.
nakikita ko sa kong suod nga amigo nga negosyante ni Grigi. Kay nagtatabang ko niya nga makasuod akong trabaho nga sarang makatabang dili lang sa atong panginahanglan. Labi na gid puhon para sa pagpadayon unyag eskwela sa atong mga anak. Labi na kung ma-high school na sila. Kaya layo ba ang tunghaan kung ma-high school na sila? Kada adlaw magkinahanglan sila pamiliti. Wilabot sa ilaw niya baon pohon. Kay karon pa lang gani nga naapos sila sa elementarya. Nagkalisod naman gani ta. Kung manarabaho ka, biyaan mo ang pagpanguma. Ako pa nang una-una og maayo. Ako pa nang timbang-timbangon. Kung ako lang ka ang manarabaho. Ha? Aron ba makatabang-tabang ko nimo? No, dili ko masugot. Kinsa naman lang unyay, muatiman sa ato mga anak kung o ka din ispay. Dili pa, ang ako Basta nga... kay dili ko masugot. Ikaw, good. Pero ayaw lang tingali piyay ang pagpanguma. Maura ba na kabili nimo sa imong mga ginikanan. Kanang gamayng luna nga imo karong gitikat. Kay kung imo nang biyaan, kinsa naman lang unya ang muatiman ana. Wa na mawa sa akong una-una. Sa pagkatinuod lang, naglibog pa ko. Pero, bisod gani sa akong una-una nga, unsa ka kung ako nang ibaligya. Unsa? Kung di mo nang ibaligya, magunsa naman lang ta. Unsa pa man uni atong panginabuhian? Mao gani nga dili ko magdali-dali sa akong una-una. Ako sa gining hinuktukan pag-ayo. Kaya dili ko gustong magmahay sa umaabot. Kay usa pa. Bililhon kay na ko ng yutaa. Bisan tuod kong kamay ra na. Kay mauna lang ni ang nagpabiling handumanan ako ni tatay o ni nanay.